So kabalo mo ba guys og unsay merienda ng Inday? Suman, mga untag suman dito guys while we are relaxing under the tree. Di data under the tree guys. Over the tree. So may suman ang Inday na balanghoy. Nakabili ako doon sa isang Pilipina na nagbibinta. Let's eat suman guys. Yung isang suman guys is 1 euro. Equivalent 55 in piso. Ano? 59 ang buok sa suman guys. Gagmay kaya guys. Ganito. So, while eating suman at magbaklay-baklay daaning dako kaayong park. Kaon sa tagsuman guys kay gutom. So, ayan. Tapos magpadayon taglakaw unya no. Kaon sa tagsuman daari. So, nakos kahoy guys, ni saka kos kahoy no, naglingkod. Wala kayo tao karon guys na nga nagsuri-suri diri dapita. So, for 40 years. Dito. Mayroon din ditong lake. Siguradong may ahas to dito. So, bawal maligo kasi ano kaya to dito? Ayun. So ayun guys, wala nang gaanong tao dyan kasi malamig na. So lahat nasa loob na lang.